Hello po, mag-testing ta karon sa tuang 1.5 piso bindo. Okay, so next ang una natong buhaton is i-connect na to ang atoang wifi sa atoang cellphone sa atoang wifi bindo. So in our case, ang pangalan sa atoang wifi bindo kay kani PCFX Tech Only. Okay, so pop up to yang kuan dayon buy wifi. Ulit ka og 1 peso. So 10 5 peso. Dito 10 peso. Bitaw to. Okay, 20 na. 5 peso. Okay. 5 peso. Piso. Kung dili ganyan mukaon ng kuan guys, o ganyan coins. Ayaw mo ang specific na coins. I-try o ginlo. Ginloan na to. Ngayon. Kung dili gyud, ilisan. Simple as that. Kay tao lain. 5 nga daan. Dapat mahimo ni sa tuon. Okay, good. Another piso. Oops, daan di sa mukhaan. Another piso. Okay, so that's all. So muna siya ang kuan niya, yang oras niya nga na-accumulate. Just in case napalo ang imuhang kuan, imuhang bindo, mobalik ra bagyapon to ilang time. Dili ba mawala ang time sa imong customer atong sulayan. Ito na to. Palo ang bindo. Na burn out. Saksak na to. So disconnected dapat ang cellphone. So atong button, pabuto na to. Dayon atong hulaton nga mobalik ang katong iyahang pangalan sa wifi bindo. So siga na siya balik oh. Okay. Marka hardcom pero 1 pay ang 1 pay na ang sulod. Sa atong hulaton. Okay, nara. Ibalik na ni una ito ang system. Okay. Sloko na to ang katong kuan. Connected ka diretso. Pap. Tara. Tapos sloko mo yung resume. Okay, ang time na ara, wala na wala. Kung burn out, ang time na dili mawala. So atong sulayan kung nalaboy siya internet. Okay? So mangita diri delete na. YouTube. Yun. Nagi siya internet. Bro got traumatized. Those are So, nice nana siya internet. pellets. Okay, so thank you.